Dili ka ba katulog? Nabilar ka? Kay sige kag hunahuna sa imong problema. Bugat na mo kasing-kasing, nabalaka ka, naghila ka og sige sa sigig hunahuna sa problema nimo. Ang kapait, wala pa jud kay solusyon nga nahunahunaan. Abi mo unsay sulbad ana? Tulog oy, pahulay. Kay kung mabilar ka, maluya ang imong lawas. Dili na dayon katarog hunahuna ang imong utok. Pagkatapos ma-stress ka, ma-depress ka, ma-weaken ang imong immune system. Dali dayon ka magkasakit. Musamot, hinuon ang problema. Tulog, uy. Kabalo mo, ang katulog gasa sa Dios para makabaton kag bag-ong kusog pagkaugma. Ayaw lang gud pagdali. Unya timan ikini. Sa dili pa ka matulog, tutoki ang Ginoo. Pakigsulti sa Ginoo nga Ginoo, pwede ba nga ikaw na isulbad sa akong problema? Patsada ka na, dili ba? Ang Ginoo magsulbad sa problema nimo samtang ikaw gakatulog, di ba? Iyahay kaayo. Unya, pangayo pug kaalam sa Ginoo. Aron nga makasabot ka nganong niabot na nga problem, unsay message sa Ginoo sa imuha. Ana ba? Aron nga naa kay lesson nga ma-learn sa pag-abot ana nga problem. Na pug kay lesson nga ma-learn unsaon pagsalig ang Ginoo panahon sa problema nga di nakakasulbad. Paminawagan ining usa ka tawo nga nagampo panahon sa kagabihion. Nindot kay iyang prayer. Naingon siya, "In peace I will lie down and sleep, for you alone, O Lord, will keep me safe." Ingon pa niya, "Diha sa kalinaw ako muhigda o magkatulog o pagkadako ana nga panalangin." So sa katao ba nga naidako nga pagsalig sa Ginoo. Magkahigda siya nga naay kalinaw. Magkatulog siya tungod kay naa siya kalinaw. Kabalo mo unsay rason nganong siya malinawon sa iyang pagkatulog? Ingon niya, "For you alone, O Lord, will keep me safe." Kay ikaw lamang Ginoo ang maghimo kanako nga safe. Wala nilain pa. Sa dihang naa siya sa bed, gahuna-huna siya nga ang iyahang mga silingan dili ka keep sa iyahang nga safe. Ang iyahang mga igsuon dili makakip sa iyahang nga safe. Ang Ginoo lamang ang makakip sa iyahang nga safe. Busa nagatutok siya sa Ginoo, nagaampo siya sa Ginoo. Og dayon, pag ampo niya patutok sa Ginoo, iyang nasayran nga ang Ginoo lamang ang able paghimo kaniya nga safe sa mga problems. Ang mga problems na asa gawa sa balay. Gusto mo libot, gusto mo sulod sa iyang hunahon o kasing-kasing. Apan gigwardiyahan siya sa kalinaw ni Kristo Jesus. Nga dili maabot sa hunahuna. Ug dayon nagkatulog dayon siya diha sa pagpahulay. Pagkatsada na mga igsuon ba, nga ang mga problema gusto gid mo atake sa imuha, gusto gid mo sulod sa imong hunahunag kasing-kasing, gusto mo guba sa imong kinabuhi, apan ikaw gahagok lamang sa pagkatulog, malinawon nga nagpahulay diha sa Ginoo. Mahitabo lamang ka na mga igsuon basta kay magpailalom ka sa gahom sa Ginoo. Apan kung dili gani ka magpailalom sa gahom sa Ginoo, ang imong utok gubot, ang imong kasing-kasing gubot. Mura bitaw wala kay Ginoo nga motabang sa imo sa pagsulbad sa imong problema. Pangit kay na mga igsuon, nag-fight ka alone. Walay Ginoo. Of course, matumbagi ka, mapildigig ka. Pero gani nga mo fight ka with God. Unang-una makabaton kag kalinaw. Magmidadaogon pagig ka nganuman sa pag-fight nimo against sa imong problems, nahamay Ginoo nga mohatag kanimo kaalam ug mosulbad pagid siya sa imong problema. Napagitay mga igsuon nga ikaw unable na to fight against your problem, ang Ginoo nay bahala mo fight against your problem. Maglantaw na lang ka unsaon sa Dios pagsulbad ang imong problema. Sa Bible na ginaingon, ang gubat dili inyo kundi iya sa Dios. 2 Chronicles 20:15. Nay mangina mga igsuon. Kung ang imong mga problems daghan na gyud kaayo, di na nimo makaya og ihap. Mga igsuon, ang Ginoo ang makigubat para kanimo. Dili na sa imuha ang gubat kun dili iyahan na kana sa Ginoo. Mga igsuon, pailalom lang gyud sa Ginoo aron makabaton ka og pahulay panahon sa kagabihion. Maayo imong tulog. Tamis ang imong tulog. Dili kay daman-damanon ka. Tamis kaayo ang imong tulog. Dili kay urumon ka ang imong tulog. Anindot kayo sama sa bugnaw nga hangin nga ikaw giduyan-duyan. Ug ang Ginoo nagalantaw sa imuha, nagabantay sa imuha. Dili kanya pasagdan kay pinangga kaayo kaniya. Bolahan ka, kao nga nagpahulay ilalom sa gamhanan nga Dios. Ingon pa gani sa Salmo 91:1, "Whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty." Siya nga nagapuyo sa sulod sa dapit nga tinago sa hataas o yamot, magapahulay sa ilalom sa landong sa makagagahom.
Kung ikaw magapuyo diha sa secret place ato ang Most High God, then magapahulay ka diha sa iyahang ilalom. Mga igsoon, nindot kay na ba? Kasama ba sa usa ka bukid? Mutago ka ilalom sa kuweba, magapahulay ka diadto. Ang mga kalaban nangutana sila, aha naman siya. Atakihon namo siya. Apan wala sila mahibalo nga ikaw gitaguan dito sulod sa usa ka bukid ug makatulog ka pag-ayo. Walay sakit sa imuha kay naa ka sulod sa usa ka bukid, mga igsoon. Ingon ana usab mga igsoon, kung ikaw naa sa sulod sa ato ang Ginoo, then walay makasakit sa imong problema. Lord, magpahulay ko Lord diha sulod sa imuha Lord. Lord, magpahulay ko diha sa imong mga kamot. Lord, magpahulay ko Lord under your wings. May magkatulog dayon ka. Ay mo katulog matamis. Kay kabalog ka nga naay Dios nga mosulbad sa imong problema.